Kaunay gud ni baga gug naon. Pagawas nun kami sa barangay Labangal, dihang gipara mi kay padtuon sa usa ka kasal sa ilahang silingan. Unya, ang silingan nga mong giadtuan pag abot na mo didto, wa pa nahuman ang kasal. Problema, diretso ming gipadto sa lamisa bisag nagwali pa ang pastor para sa kasal. Diretso may gipadto sa kusina kay para mangaon. Oh, pero kay dili unta ko paula-ula unta ko kay langanin ba? Pero gutom god. Gutom god. Unya kay namugos man gyud nga kaon sa mo ba kay lain pug kay makita kas daghang tawo. Aw, kini pa nga mukaunay gyud ni baga gug naong. Ay, pero sa the group before a best man. Ha? Ay, ang sa ta. Di ba pa man ako kasal? Ah, sige lang. Sa ta naman ang kasal. Bitaw, salamat kayo sa imbitasyon. Tungod kay nakaadto mi sa kasal ni Marvin ug ni Michelle diha sa may barangay Labangal. Salamat kayo ug ako ang wish no para sa inyo ha Marvin ug Michelle nga unta padayon mo magminahalay mo na akong pagampo ug ang inyohang damgo para sa kaugmaon sa inyohang kabataan. God bless para sa inyo ha Marvin ug Michelle.